The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan nagahatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Good day everyone. Naniano sa pitaning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Agig padayon sa atong gibiyaan nga hilisgutan bahin sa The Winner. So kaninyong mga viewers, atong mga subscribers, welcome once again. Ining atong Balbido Evangelistic Ministry nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, so di ta maglangan, kanimo magtutuo, nasayod ka na kung sa imong buhaton, aron ikaw maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo dili pa magtutuo, gamita ka na imong kabubuton, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay, padayon ta sa itong ibiyaan kagahapon. Abli palihog ka ng imong Biblia diya sa libro ni Juan, Kapitulo 3, versikulo 20. John chapter 3, verse 20. Okay, kininag ka na yun sa in English, for everyone who does evil hates the light and does not come to the light for fear that his deeds will be exposed. Okay. Kay mo man niya itong isugdan na pagtuon bahit tungod sa kahayag, light. Okay, versikulo 21. But he who practices the truth comes to the light, so that his deeds may be manifested as having been wrought in God. So, maghisgot kita og dugang bahin og kahayag. Okay? Suga, iwag, light. O kini mga synonym nga mga binisaya. Okay, diyan sa Salmo 119, versikulo 105, sagad nato kining ginahisgutan. Nagkanayon kini. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Diyaw sa Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa 6, kininakanayon nga may tungod gihapon sa kahayag. And trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct your paths. Na murag puparihar silang mga tunada ni Hana nga naghisgot ka na og dalan nga iwagan o hatag kahayag as a guide. Okay, padayon ta sa versikulo 106. Kini pahayag how to acquire this light. Unsaon na to pagangkon? Kini na kanayon, it says, I have sworn and will confirm it that I will keep your righteous ordinances. Okay, versikulo 107. I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108, O accept. Okay, verse 109, luksota. My life is continually in my hand. Kanang life diha, physical nga kinabuhi. 110. The wicked have laid a snare for me. Kining wicked, gigamit kini ingon nga people testing. Okay?
Ani ay, okay, padayon gihapon ta, 111. I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Unya, na prinsipyo din in the midst of trials, taliwa sa mga alantuson, pag-antos, pagsulay sa kinabuhi, huwag yung kay suliran. Ibo ka nga no. Tungod kay ang Diyos, kanang andam na sa mga kasulbaran, solusyon niya ng imong mga suliran. O kanang solusyon sa imong mga suliran, mo kanang kahayag. You see? Kung bahin ang mga suliran sa kinabuhi, ayaw gyud kalimti kitong prinsipyo nga ang tawahan ng mga solusyon, dili ra ba gyud solusyon. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Ang iya ra gyud sa Dios nga solusyon mo'y tinuod. Ang atua, mga tawahan ng solusyon, dili. Di gyud magsilbi. Pakyas gyud na. Dili gyud magkasulbad sa ato mga suliran. Okay? Okay, 112. Padayon ta. Verse 112. I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Now, karon mo balik ka sa Colosas 3, versikulo 15. Let the peace, Irene, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Paharia ang rule diya. O ayaw kalimti katong napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. Gisangkap na sa Diyos kanimo magtotoo. God's 10 problem-solving devices. Now, diha si Piso 1:3, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Kining every spiritual blessing, tuto kini, mao kini ang nalangkob sa portfolio of invisible assets. So, kining mga panalangin, nagisugutan din is part of God's grace provision alang sa tanan nga mga magtutuo. Kaya abini mo, ato na pong batbaton ang kanang definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. Ug tungod kay supernatural way of life man, kini, it demands a supernatural way of execution. Dili nimo ni matuman, ma-execute pinagi sa tinawhanon. Kay kini mga espirituanon. So, it is supernatural. You see? Muning nagtuon tas pulong sa Dios. Ayaw gyud ang kalimti. So, niya pa gyud. Ayaw po din kalimti. 2 Corinto 5:7. Kita nagakinabuhi pinaging pagtuo dili sa unsay makita. We live by faith, not by sight. Now, by the way, kasagaran nga mga epistola ni Apostol Pablo, sama sa epistola nga to taga Corinto, taga Episo, taga Tesalonica, etc. Kini nagahatag og empathiya, living by faith, dili pinagi sa makita. Kaya nga naman, tungod kay kita nasayod na kung unsa ni tabo ni Pablo. Samtang siya paingon sa iyang pag-adto sa Damascus, namdum ka? What happened to Paul on his Damascus way? He was struck. Dihay mi igo niya. He was struck by God by making him blind. Gibutahan si Pablo niya to. So, it was sight, pananaw.
mo i-focus din gusto. So kita kinahanglan magkinabuhi pinagi sa pagtuo dili lagi sa pinagi sa atong makita. 2 Corinthians 5:7. O pagtuo, okay? Kini yung pagtuo. Matod pa sa Hebrew 11:1. Faith is the substance of things hoped for, the conviction of things not seen. Now, by the way, kining faith mo man ni noun. Gusto? This is a noun. Unsa may verb ni ining faith. Unsa may verb, the action word, verb sa faith. Believe. Okay? So we believe na tayo pagtuo. O kini pagtuo matod pa sa Hebrew 11:1 mao kini ang kadang unod sa mga butang nga atong gilauman. The conviction of things nga dili na to makita. Mao na apadayag diya sa Hebrew anon. Now, Colossus 1:12. Anto na puta. Give thanks to the Father who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Ano po'y light? Kadanag, kalamdag, suga, iwag. Ako naningi pang hinganlan ng mga synonym. Okay. Psalm 119 verse 105 again. Your word is a lamp to my feet and a light na pod to my path. Verse 106. I have sworn and I will confirm it that I will keep your righteous ordinances. Verse 107. I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108. Oh, accept the free will offerings of my mouth, O Lord. Verse 109. My life is continually in my hand, yet I do not forget your law. Verse 110. The wicked have I laid a snare for me, yet I have not gone astray from your precepts. Verse 111. I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112. I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Now, so, kahayag, kalamdag, mao nagikinahanglan nato ingon nga mga Kristohanon. Dias Colossus 3:15 na po balik ta. Let the peace of Christ rule in your hearts. Malik-malikon gini nato. Peace, irene. Rule, paria. Paria diha sa inyong mga kasing-kasing sa kardiya. Verse 16. Let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching, and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Ang word of Christ din kini maoy nagadasig sa matag magtutuo sa iyang kinabuhi. Ngano? Tungod kay si Kristo, tinuod nagmatuod na sa iyang kinabuhi. Okay? So, tungod kay nagpadangin siya sa pagtuon sa pulong sa Diyos, nahimo na kining bahin siyang kinabuhi sa iyang kalag, then, diha, klaro na tataw na. Buhi na gyud kayo si Ginoong Jesucristo sa iyang kinabuhi. You see? Kining wisdom, nining bersikuloha, gisgutan man ang wisdom. This refers to all applications of God truths. Tanan nga mga paggamit nimo sa mga kamatuoran sa pulong sa Dios o
Mao kini ang nagadasig kanimo magtotoo. Nagadasig siya mong kinabuhi. Kaya mo ni nagapaklaro patinaw kanimo nga tinuod na gyud si Kristo sa imong kinabuhi. So kinahanglan ato hinumduman kanunay nga itang mga magtotoo moatuba nga ra kang Ginoong Kristo atol sa evaluation time nga doctrinally and technically called the judgment seat of Christ. Of course, the other name for this is the Bema seat. Okay? Human gyud sa rapture, kini may tabo. Evaluation time. Himuan og pagtasal. I think that's the right Visayan word. Himuan pagtasal, evaluation. Ang ato mga binuhatan dinhi nining kalibutan na. All of our works, tanan nga mga binuhatan, both human and divine, are going to be evaluated. Okay? Nakadungog ka? Klaruha diya sa imo. Una-una. Himo ang pagtasal will be evaluated ang tanan na itong mga binuhatan. Tawanon ba o Diyos nun ba? Now, sayod ka na nga dunay duha ka klases maayong binuhatan. Tawanon o Diyos nun. Ang tawanon, tanan nga mga butang. Anything and everything a believer does sa iyang buhaton outside of the plan of God is human good. Human good work. Gani, gitandi ka na sila sa kahoy, kugon, ug dagami. They are going to be burned. Kay combustible man di sila. Matod ba 1 Corinto 3:12. Combustible, dali ra masunog. Dali ra maugdaw. Naon sa may gantihan sa Dios, wala. Apan ang divine good, ang definition yun is anything and everything a believer does inside the protocol plan of God. Kini gitandi sa bulawan kanang pilak, bulawan og mahalon nga mga bato, gold, silver, precious stones. Nagyapon ka na 1 Corinto 3:12. O dili ni sila masunog. So ay santik kuno kanang pusporo, dili nila masunog. They are non-combustible. O kinigitandi lagi kadto silver, precious stones, and gold. They will stand from being burned. You see? Maura na ang magpabilin. Maura na ang gantihan. This is the only kind of good works that are rewardable. So I hope na sil-sil na yun na nimo. Mauni ang himuang pagtasal dito sa kanang judgment seat of Christ. Now, dili na judgment na. Evaluation time na. Okay. So, rewardable ang divine good. Ang human good, dili. Now, balik ta sa 1 Corinthians 3:10. According to the grace of God, which was given to me, like a wise master builder, I laid a foundation, and another is building on it, but each man must be careful how he builds on it. Verse 11, for no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Verse 12, now if any man builds on the foundation gold, silver, precious stones, wood, hay, straw. Okay? Inumdumi now some. Remember again, nga ang pulong sa Dios lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong agianan. Salmo 119, versikulo 105. Now, ang pag-ingon, living in the light, kini nakahulugan og living our life as unto the Lord. Okay? Ang pulong sa Dios karon
tinuod na gyud sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. God's word is now real to our life. Proverbs 2:10, for wisdom will enter your heart, and knowledge will be pleasant to your soul. Verse 11, discretion will guard you, understanding will watch over you. Verse 12, to deliver you from the way of evil, from the man who speaks perverse things. Verse 13, from those who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. Now, kitang mga magtotoo, paminaw, kitang mga magtotoo should be grateful for what God has given us, including salvation. Mao gini atong kanunayng pasalamatan. Inig matag yun mo sa buntag. Mao gini unahon nimo pagpasalamat. Salamat o Diyos, buhi pa ko. Tungod sa imong grasya. Tungod kay buot ka pa nga gamiton nimo nga akong kinabuhi. Salamat nga imo kong giluwas. Ayaw kalimot gina na kaluwasan. You see, that should be one thing foremost na imo giunahon sa pagpasalamat sa Dios. And we should understand ining lain sa mga libro, Hebrehanon 6:9. Nagkanayon, but beloved, we are convinced of better things concerning you and things that accompany salvation, though we are speaking in this way. Na, salvation na po. Ayaw ginakalimti. Baligtas Kolosas 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts. Irene, peace, rule, paria. Now, timan niya, kita mga magtotoo pinili and predestined. And kita bahin na we are part of the body of Christ. Ang matang magtotoo dinhi sa katuiga simbahan. Kaya we are here in the church age. Ang matang magtotoo ni ining maong katuigan ana ay espirituanong gasa nga gihatag sa Dios Espiritu Santo. Matag magtotoo na gyud o kanang espirituanong gasa madiskubrian lang na unnoticed sa pagtubo na niya pagpadayos pagtubo niya ng maong magtotoo. Di gid siya makadiskubre niini kundi siya mutubo. Wa magtubo ang iyang kalag. You see? Can I repeat? That spiritual gift can only be discovered and noticed as the believer continues to grow up spiritually. Kung wa siya pagtuon sa pulong sa Diyos, sama ni atong gibuhat adlaw-adlaw, wala. He cannot discover. Now, 1 Corinthians 1:4, I thank my God always concerning you for the grace of God. Kaluwasan, grasya sa Diyos. Verse 5, that in everything you were enriched in Him. Okay? Atong ipadayon ni Ugma. O ginihilang una kita kutob ni nga dawa o ayaw sa pakyasa ang imong sunod niini adlaw-adlaw ning atong series nga pagtuon sa balang pulong sa Dios bahin sa The Winner. Balaan na mo nga Dios, salamat nining grasya pagtuon sa imong pulong, dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among tulumanon sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Kaya ang tao di man mabuhi pinagilamang tinapay kundi lang sa matag pulong nga magagula sa imong mga baba. Salamat ni among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.